Mga kabus nga walay kapuy-an nga nagpuyo sa asera sa kinapusarang bahin sa Dakban sa Sugbo, apektado kay limitado ang paglihok-lihok tungod sa quarantine protocol. Usa kanila ang usa ka butang nga senior citizen nga nahimong instant lolo sa mga bata nga dili niya igunsa. Ato kining sayran pinaaging ining report. Kanindot sa tanan og mga damgo. Kini ang awit sa 63 anyos nga si Jose Galarian, ulitaw guwang ug dili na makakita. Mipasilong siya ug ang ubang mga homeless sa San Roque Barangay Gym. Nahimo siyang instant lolo sa mga bata nga naanad na kaniya kay siya man ang tighilot kanila kung adunay gipamati silang lawas. Lisod man apan mapasalamaton kay aduna siya kapasidungan. Wala to hangyo nga kanang tabangan ko tangkot ning lisod kay wa na may trabaho ron tabang no makakaon nami sa sa kadlo-katulo. Mudulan sa usa ka gatos ka mga tao ang kasamtangang gihouse karon diri sa gym sa Barangay San Roque. Sila gisuportahan sa mga pribadong institusyon o pribadong tao kinsa maoy nag-abag sa ilahang panginahanglanon sa mosulod na sa 5 ka buwan. Mato di man ang norma, ang leader sa mga homeless nga ang kaparian lang sa Basilica del Santo Niño ang nagpakaon kanila uban ang mga nagpakabana. Kontrolado man ang ilang lihok apan mas maayo na lang kini kay doon naman sila'y makaon. Pero nang hinaot sila nga unta mahatagan sab sila og pagtagad sa kagamhanan. Ilabi na ang mga bata ug ang mga senior citizens. Sa amo lang wa may problema ang ako kaluyan ba kani mga senior kay nagkinahanglan ba ni mabuntag. Nya ang rasyon namo udto raman og gabi. Paniudto ra panihapon. Oh. Kape raman ila, kape ug pan. Ug may mga hinabang nga manghatag sa daplin na mudawat ni. Para pag-abot sa atong March 28, diri may nag-start. Samtang gipaniguro sa tagduma sa gym nga mapanalipdan ang ana sa sulod. Busa gikinahanglan nga maatiman sila aron malikayan nga mataptan sa virus. Through this effort, nakakita ta og generous hearts, no, especially with their food. If I could mention, Rafi and Santo Niño ang ga-provide sa ilahang meals diri. Kauban si Marlon Milgaso, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.